Duha ka barangay sa Dipolog City nakapahimulo sa community pantry sa Youth in Good Governance Dipolog sa tabang sa Provincial Social Welfare and Development Office sa Zamboanga del Norte. Sayro nato ang dugang detalye sa report ni Lady Mary Luya. 350 ka food packs ang giapod-apod sa duha ka barangay dinhi sa Dipolog City, pinaagi sa Youth in Good Governance Dipolog City, Inubanan sa probinsyal nga kagamhanan dinhi sa Zamboanga del Norte. Padayong nangita og paagi ang kabatan-unan nga sakop sa Youth in Good Governance Dipolog City kun YIGG, katambayayong ang kagamhanang probinsyal sa Zamboanga del Norte, pinaagi sa Provincial Social Welfare Development Office aron makatabang sa katawhan sa mga barangay ning dakbayan sa Dipolog karong panahon sa pandemya. Kalabot ni ini nang hatag sila og 150 ka food packs alang sa pipila sa Barangay Gulayon, diin kauban ni ini ang 5 ka kilos nga bugas, noodles o face mask. Niini mapasalamaton si Evelyn Trinidad, 18 anyos nga batanong nagpuyo sa maong dapit kay siya usaman sa nakabenepisyo sa maong community pantry. Matud niya dako na kaayo kining tabang sa ilang pamilya. Daghang salamat sa YIGG Dipolog ang sa atong mga governor makatabang kanig dako sa aming pamilya. Salamat! Sa laing bahin, bisan pa man sa maot nga panahon, naninguha gihapon ang katawhan sa Barangay Bara dinhi sa Dakbayan, diin 200 ka food packs usab ang naapod-apod. Si Jericho Harlego, presidente sa YIGG Dipolog, mipaabot sa iyang pagpasalamat sa kagamhanang probinsyal sa tabang aron matuman ang ilang community pantry ingon man sa mga nakatabang usab kanila sa miagi pa nilang pagpanghatag. Dugang paniya nga ang katuyuan sa pagkamugna sa YIGG Dipolog mao ang matabangan ang mga kabatan-unan ingon man ang isig katawo. May hapon sa tanan, kami di ang Youth in Good Governance Dipolog o nami diri karon sa Barangay Gulayon kauban ang atong provincial government sa paghatag og food packs nga 5 ka kilo nga bugas og noodles, and among gihatag karon nga food packs kay 150 sa Barangay Gulayon o ganyang hapon kay mohatag ko ni sa Barangay Bara og 200 ka food packs. Dayon ka magpasalamat ni sa provincial government sa ilang tabang og gihatag namo karon. O pasalamat ni sa mga donors nga nihatag pud namo sa previous na mga community pantry. Then kami din nga youth organization kay gibuhat ni kay para makatabang sa atong mga kabatan-unan ug sa atong mga kapwa dipolognon nga galisod, especially karon sa panahon sa pandemic. Nalipay usab ang PSWDO pinaagi kang Miss Rosie Estaata tungod sa makugihong pagduol sa maong pundok sa kabatan-unan ngadto sa probinsyal nga pangagamhanan aron sa ingon makatabang sila sa ubang katawhan. Aniha kami gipadalan ni sa atong gamhanang pamprobensya nga mao si Governor Roberto Y. Uy, diin pagtunay sa iyang ayuda ngadto sa katawhan sa Barangay Bara uban usab sa Barangay Gulayon. Naghatag kita sa Gulayon og 150 ka food packs uban sa mga noodles og face mask niini og aduna say 200 ka mga pamilya nga ang atong gitululan sa ayuda. Uban gihapon sulod niini mga noodles og ang face mask. So amo po sa gipasalamatan ang ato ang Youth in Good Governance dinhi sa Dipolog City sa ilang nakagihon nga pagtap sa maong provincial alang sa pagtabang sa mga katawhan dinhi sa Barangay Bara ug Gulayon. Sa Barangay Bara mihatag usab sa iyang pasalamat si Kapitan Moman Apura Sr. ngadto sa YIGG Dipolog o kagamhanang probinsyal, pinaagi kang Governor Roberto Y. Uy kay base sa iyang nasayran dako kaayo ang kontribusyon niini sa maong community pantry. Dugang paniya daghang tabang ang ilang nadawat sa ilang barangay karong panahon sa pandemya. Ug matud pa una niyang gipadangat ang maong tabang ug mga donasyon ngadto sa mga pamilya nga nagpuyo haduol sa suba. Thankful kayo ko sa Barangay Bara, no? Through the efforts sa ato ang Youth in Good Governance, no? Kaning grupo organized sa ato ang Congresswoman Luna Labad-Labad, and then sa ilang initiative nga mag-conduct og community pantry, beforehand
as support sa ilang grupo, ako sa Barangay Bara, akong gi-offer ang ako ang barangay hall. Diri mo mag-meeting, diri mo magkuan, o gusto mo og free snacks, tagaan ka mo og libreng snacks, no? And then sa ako agad diri sa Barangay Bara, in fact, to tell you frankly, kanang daghan yung donors diri sa Barangay Bara kay kuan man gyud siya. In reality, katunga sa residents sa Barangay Bara, marginalized man gyud, no? Particularly katong gapuyo sa Riverside, dapin sa Suba, no? So ang ako lang pasalamat jud kog dako kay in Barangay Bara daghan tag mga nadawat during this pandemic. So pasalamat jud kog dako, no? Particularly sa ato ang provincial government, sa ato ang gobernador, ang Barangay Bara beneficiary sa iya ang mga initiative nga makatabang sa katawhan na igo sa ato ang pandemic. Ako pod mo challenge pud ko sa tanan katawhan, ako naningkamot ko karon pag pila-pila sa mga tao, i-inform ako sila walay sulbad ang COVID. Ang sulbad aning COVID kanira yung bakuna ra gyud tatanan, no? Injection ra gyud tatanan. Gikan diri sa Barangay Bara, Dipolog City, kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Magpabiling updated sa mga pinakauhing kalambuan ning atong probinsya. I-like ug i-follow ang among Facebook page ug mag-subscribe sa among YouTube channel. Kini si Regine Cabilin alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan.